Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ella, hingkod ang pangidaron, usa ka single mom, pero may uyab na sab ko karon. Taga Bacolod City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini namo sa amahan sa akong anak. Di gyud may magkasinapot. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Sobra ka na! Ay! Ila! Gusto na ha? Maigugali ko anak na! Kaptilanan ni mo buhatan ako! Sobra na kay ka! Bisag kinsa na lang babae ni mo nga akong makitaan! Nga akong masakpan! Oh! Naibaw kong babae doon kasukat pa ka mo sa una si mo asawa! Apano ako magtuong hasta ko ingnon ko ni mo inasalbahisa ka! Mupahuli ko sa mo! Kusa? Lagi nagbuhat ha, Ila? Mapauli ko sa musugod kang sa dili! Og danon ko ang atong anak! Kusa? Paablihi ko pa! Oh, Ila, niyab lagi ka. O dagham ni kagda. Ha? Napa kong apo. Nagpuwag na may care pa. Kusa? Kung ano ang gulo? Inan bitaw ti ka sa una. Kung sure ka ba adong lalaki ha nga, minyo naman ka to. O kinasal pag yun. Kay gipasalikan lagi ko niya sa una. Nga ako yung ipulis yung asawa. Yan, ito sa dayon ka. Wala ka girl no? Nabuhat gani na niya siyang asawa nga pinakaslan pa. Ni mo pa ka? Nga gipaangkan lang niya? Sakit-sakit sa tuda, Charm. Sorry girl. Pero aron mahigmata ka na oy. Tingalig, kausahon na kagkuhit atong care o kuhaon kagbalik din sa ato. Sugot sa dayon ka, no? Oy, never nagyod. Never na di kong mukuyog niya o muuli. Makigbalik niya. Kung mabalik pa niya sa ila, uy. Niya, asa naman rong inyong anak? Tani Papa, siya'y nagbantay. Kumana, tana, duwa ta, ML. No, kumao pa ka ko. Hala no, nga no kung dili. Nga naungo man kahit anong duwaa sa una pa. Dali na ay. Oh, sige, dagan. Oh, ay mag-agi diha, mamatay ka diha. Ay pag-agi sa boot. Ato sa top. Ngay kaaway, Daawa, matay noon ka. Ay, Ila! May nagpapanak, Mike. Kisa man siya naghain ako. Ha? Lucky girl, o gwapo kay siya. Si John. Kay, nakita na day mo. Wa pa, pero nagka-chat o nagka-video call nami. Usa siya ka K9 handler sa Montalban, Rizal. Unsa? Tagaluson di ay na? Wa na nako iksapayan kung taga-diin si John o lakyo mi. Basta kay, nigwapuhan lang gid ko niya. O, mura man sa pagbuutan nun. Nanguyab siya nako og akong gisukot. O kay magsige pa man og samok na kung akong kanhing kaipon nga amahan sa akong anak. Nga dili gani magpakabana og hatag og sustento. Motong, nananghid ko sa akong papa. Nga ibilin ko na niya ang bata. Kay moadto ko sa Manila. Aron manarbaho para sa akong anak. Apan ang tinuod ko, makikita ragod ko sa akong naila-ila sa duwa nga ML nga akong nauyab. Unya, Sa Manila? unta pa. Kay, naamanggot ko kasudlang trabaho na dito. Uy, kalayo ba ito, Ila? O gamay pa ning imong anak kay imong biyaan rin ako. Sige na lang good pa. Kay, manarbaho man ko dito alang sa akong anak. Sikir, good pa, uy. Tagsarong hatag sa bata.
usahay mo tunol og 1K matag simanas bata. Apan may panahon sab nga dili gid mo hatag. Ug ang gatas ug diaper towns bata, saon na lang. Uy, pagpadabi ang taon para sa ibong anak, ha? Kay usaon to maniron, bindan mo kong bata ni mo dire. Di o katrabaho ni sa akong uma. Usa may among pinabuhian dire. O lagi pa, magpadaraon niya ko. Sige na pa ha. Ay, sige, sige na. Yes! Magkita na kitming tiyan. Salamat pa. Sugatan ka ko niyo. Naoy, wala ba ko'y kaila din sa Manila? Ella! Tuwala siya. Kagupo. Kataas ang kamatsa niya. Dogs, cute niya ba yung mata? Hi! Ako na magdala sa inyong mga bagahe. Salamat. Wala kiss. Chan. Chan. Kailangan na ba natin gawin to? Huh? Ay, grabe, girl. Wagit ko mag-expect. Magawang pa ba siya na kung duha ka tuig, ha? Wagit ko mag-expect na virgin pa di ay siya. Kay, maod di ay nga dili siya kahibaw. Pero tuy, kamaon na rin kaya ako magitudluan. Baga gid nimo oy. Pero oy uli asa lang imong papa ug anak ay. Ha? Kay gisong ni Kier kay gustong kuhaon ang inyong anak. Unsa? Nakaulikit ko sa amo ug naghusay mi sa amahan sa akong anak. Naabot pa mi og DSWD. Pero ako maninoy gipakasa dito. Gusto magkikuli ang amahan sa akong anak, pero wa na gyud ko. Minyo og kasado man sabgod siya, ug maugtas ko sa kadaghan og babay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, di magtarong og hatag og sustentong amahan sa akong anak. Og nagchat ang iyang bag-ong kaipon nako nga buntis siya og dili sila makahatag kay nagtigom sila. Pwede ba nako siyang filean og kaso ana? Kay unsa may connect kung buntis ang iyang kaipon? Ikaduhang pangutana, nagkatrabaho nako sa Manila ug ang akong anak gibilin ako sa akong papa. Gusto man nga kuhaon sa amahan ng akong anak. Pwede pa nga dili nako ihatag niya bisag to ako sa Manila. Total, maayo ramang pagkaputang ang akong anak nga to sa akong papa. Ikatulong pangutana, naabot na mi og husay ani sa DSWD. Pero ako man hinoy gipakasa dito. Nga gibiyaan ko kunong akong anak nga nanarbaho man unta ko. Gusto ba nga ang akong kanhing kaipon ang may katungod nga mobantay sa bata kay siya'y amahan? Ikaw pa to katapusan. Ang bata, kinder na, og magyaw-yaw pa siya kay sobra ra kuno ang 1K matag simana nga iyang pada alang sa among anak. Pero, kadugayan namong lalis, gi-blackmail niyang tanan og among nahibawan nga may landing day siya og kami ang gipaningil sa landing. Nagbilin pag-utang namo. Unsay akong buhaton, palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Ella. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag mga problema na to sa ato ang karelasyon, kapikas, kabanay, sa ato ang mga relasyon sa ato ang pamilya, sa ato mga igsoon, ato mga papilis, dokumento, pagpanrabaho, maskig
unsang mga pangutana paningkamutan ng Attorney Elaine Bathan og tubag, guys. Ay gid mo pagkawala og hope ha. Naagyod ang ato ang programa ug wa tay laing kasturyahan andam nga muhatag og tambag, tubag, maminaw ninyo. Busa ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Naatay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sa gyud ipadala nato sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase yung pamaagi guys kung unsaon nyo pagpada ang inyong suwat namo. Hangyo lang yun mi please nga kumplituha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana. Ang uban mo pada kay diretso rag question. Uy, maglisod bang gud mig sabot. Kiba mo ngano, lain-laing mga sitwasyon, lain-lain manggud og tubag. No, kay mo matter ba para makahatag pud mig klaro saktong tambag, kumplituha please ang mga detalye. And we will really appreciate it no kung makibaw mi taga-asa mo para makibaw mi ni Dr. Obra ug asa na naabot ang mga golden voice. Para makibaw mi asa na mo ang programa naabot. Ako malipay ko naabot tag Kuwait, Canada kay ngano man dili rasta sa radyo mapaminaw na atay Facebook account og YouTube channel. Padagyod no sa imong kagol nga hala na busy ko ako kapaminaw sa drama. Si Attorney Elaine biyaroy nagtambag hala unsaon na lang makpaminaw pa ninyo guys online. So this muna pros and cons yun no sa social media kay kumayon lang kag information, kumayon lang kag kaning mga ingon ani no nga mga butang dako kay tabang ang social media. Kibaw ka asata na dihado kanang misinformation. Kanang gani magpataka tag paminaw ug basa og mga articles nya dili day mga legit magsitag basa aning mga blogger, content creator nga pataka lag yama, pataka lag atake mas may pagmaminaw ta. Ari mo paminaw og mga balita ahat kang Attorney Rofil Banyok nga program daghan kaayo mong makuha nga mga ideas and lessons and current events nga makasabot mo og unsay nahitabo. And of course Attorney Rofil Banyok is a lawyer, masabtan pod ninyo ang mga legalities no sa mga issues karon. As citizens no importante yung magpakabana ta oy sa mga nahitabo no diri sa Pilipinas kay at the end of the day magsige tag yaw-yaw na bahaan ta, na flood control, nagoba pila ka milyon, bilyon pang uban. Kinsa may nibutar ani nila di ba kita man? Gibaylo man ninyo ang inyong mga botos. Nidawat man mog ayuda. Nidawat man mo sa kanang usa pa mo pinili ay. O, unya, yaw-yaw mo, yaw-yaw ay mo pag yaw-yaw. That's why muni in-ana ka importante ang vote by conscience. Nga, ipili mo lagi natog sakto. Ay lagi mo mupili. Kinsay nang hatag ninyo. Dawata! Mumina ko yun. Kung naman, hala, dawata nga no di ay. Pero di, sayop bayak yun na ha? Butar sa sakto para makibaw ta na anagyoy mga emerging nga mga leaders nga makaingon ta tarong nga posible pag yung makahatag pag hope sa ato ang nasod. Sunod pinili ay na pod. Dugay-dugay pa Lord. 2028 pila pa kabaha amo agi simba ko. Pila pa kabok projects ang mga guba. But you know, vigilance is the key. Right information is very important. Ha? Usahay mo post pag go no o kanang mga legal matters sa ako ang page. Yeah, so you can also check it Elaine Tantengco Bathan sa Facebook no para matanaw pod ninyo og masabtan ninyo klaro and then you can weigh and then make your decisions from learned information. Legit ba? Legit. Taga Bacolod City, Negros Occidental ang ato ang letter sender. Magpasalamat lang ko speaking of Bacolod no kang Vanessa Lacson. Wow, kalami gud sa iyang gipada nga Bacolod chicken inasal og Napoleones. Thank you Vanessa and I really hope I can see you again soon. Ato ang letter sender tawgo na to sa pangalan nga si Ella. Single mom ni si Ella pero nani siya uyab. Unya, ang iyahang di makasinabot ang katong papa sa iyahang bata. Wa gyud ka move on. Unsa ba? So, ang iyahang mga iyang mga pangutana una ni, di magtarong og hatag og sustento ang amahan sa iyahang anak og nagchat ang iyahang bag-ong kaipon kuno niya nga buntis siya og di sila kahatag kay nagtigom sila. Pwede ba nako silang filean og kaso? Ana, unsa sad ang
connect sa buntis sa iyahang kaipon, correct. Wa gyud connect. Kasabot ko, sakto man sad no nga magtigom. Pero di man na nimo pwede i-set aside ang imuhang obligasyon. Na duha lang imong obligasyon. Obligasyon para sa imong umaabot nga bata ug obligasyon sa imuhang current nga bata nang napurma nang ning gawas na ning lugwa na, no? So kinahanglan gyud nga balansihon gyud na nimo. Sa unta man, nanganak man ka, nakabaton man mog bata, responsibilidad man na ninyo. Ning himo na sa gaglaing bata dong. So kinahanglan gyud balansihon nimo and you cannot make that as a reason nganong dili ka mutuman sa imuhang obligasyon. Kay just because nadungagan ang imong obligasyon doesn't mean nga mapagan ang imuhang unang obligasyon ngadto sa imuhang bata. So dili ta mo dawat ana nga rason, sorry na lang, but mo padayon ang sustento. Mangayo tag sustento guys, na? Ela, ikaduhang pangutana, nakatrabaho na ko sa Manila ug ang akong anak gibili nako sa akong papa. Gusto man nga kuhaon sa amahan ng akong anak. Pwede ba nga dili nako ihatag niya bisan tu ako sa Manila? Total, maayo naman pagkabutang ang sa akong anak ni papa. Ang iyang anak si ang papa. Okay. Di man mo minyo. So the obligation the custody of the child goes to the mother. Kay illegitimate man imong bata, ikaw mo'y na sole custody and pwede nimo i-intrigo ngadto sa imuhang parents, sa lolo ug sa lula. Just because wala sa amahan ang anak doesn't mean di siya muhatag og sustento. Feeling ako man wa siya muhatag kay wa niya nakuha pero dili man na pwede. Whether naani mo ang bata or wala, pakit-on kag sa dili, that's another story. Obligation to give support is constant. No? So, di niya pwede kwaon, pero kinahanglan ka mohatag og sustento. Ikatulong pangutana, naabot na mi og husay ani sa DSWD. Pero ako man hinuoy gipakasala didto og gibiyaan ko kuno ang akong anak nga nanrabaho man ko. Husto ba ang akong kanhing kaipon nga may katungod nga mobantay sa bata kay siya'y amahan? Actually, dili gyud because the law is very clear. For an illegitimate child, adto gyud na sa mama. And ikaw mama mo'y makaubuot kung unsa-asa nimo imuhang bata unless no mapakita gyud nato nga dili maayo pagkabutang ang imuhang bata, di maayo sa iyahang development nga naa siya sa imuhang mamag papa, which I doubt. So dili siya mahimong lig-on. Of course ilahan ang girason, no? Kay ganahan man nila kwaon ang bata pero dili na pwede mahatag sa imuha, mahatag sa ilaha or makuha from you ang custody sa bata. Anha gyud na nimo ang custody ikay magbuot and okay ra gyud na nga naa sa imuhang mamag papa ang bata, no? Pero siguro to buy peace, pwede siguro nga you can come up with arrangement kay ako magtan-aw man gyud ko good sa welfare sa bata ba nga makaila pud siya sa iyahang papa, maka-spend time pud siya sa iyahang papa kung ganahan ang papa sa imuhang anak nga makakita no sa inyuhang bata ay lampog did kay naa man puy gihatag ang balaod nga kanang gitawag natog visitorial rights. Or ipade man ganig joint custody kanang ngadto nga riba kung maklaro lag sabot nya mutuman lang pod sa saktong sabot and those things kay para nanabiya siya half brother or half sister puhon kung manganak na ng iyahang girlfriend or lain pod nga kaipon at least maila-ila pod niya dili pod siya magwonder ug asa ang iyang other half no ang imuharang half ang iyahang pong makita. Of course na ang may katungod pod gud ang papa pero not the same as the mother especially kung illegitimate child. Ika or kanang bata nga wa na anak suds kami niyon. Ikaupat og katapusang pangutana, ang bata kinder na. Og magyaw-yaw pa siya kay sobra ra kuno ang 1K matag semana sa iyang padala alang sa among anak pero kadugaya namong lalis giblock mi niyang tanan. Og among nahibaw-an may lending di ay siya ug kami ang gipaningil sa lending. Nagbilin pag-utang namo. Unsay akong buhaton? Una, di man na nimo utang, dili ka kinahanglan mo bayad og utang nga dili imo ihatag ng address ug asa siya adto sila papaningla didto atong imuhang pares nga pataka lag pangutang. Ang kanang sustinto nga 1,000 in tawon. Pilay plitiron, kinder, mukaon, eskwela, tuition, uniform, plite, vitamins, mugatas pa ba ning kinder? Mugatas pa siguro ning kinder, di ba? Saktong baon pa. Yaya pa o kinhanglag yaya. Kwangon tingali ning 4,000 or 1,000 a week. Uy, no di siya angay maglimod-limod or magyaw-yaw ana, no? And then pwede gud nato siya filean for child support, no? Ato gud siyang mapugos og paghatag. Mang kita no mga ginikanan ba di naman gud ta kinahanglan unta maglalis ana, no? Pao nga kibaw kang anak na nimo ba ay mo pagyaw-yaw.
Kay maski pagwa mo nagkadayon sa inahan or amahan anang bata ba, ang imong relasyon sa bata dapat dili mausab. Wa naman gani kay paghigugmag pagtan-aw sa imuhang kapikas nga inahan anang bata ang gugma nimo oy sa bata ayaw intawg wag tanga. Kanang mapagan ang bata tungod ninyo pero please continue to love your child or your children even if you've lost love to the mother or the father of your children, ha? Dili gyud na constant na. Kay mo man imong kadugo. Gikan man na ninyo. Gikan man na nimo. Ang dugong galatay ana, apil ka. Imo na. Nya mulimod na hinuong ka na unsa. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw